Dua bulan tan nga gahen ayan. No maging gayta, saan mo pa yan atungpal ti promise mo kanya? Ha? Nakunam kanya kay gatangan na iti iPhone 16 Pro Max. Di ka madanagan. Maya. Umadali naman pa si kontrata. O, malpas lang na jay, tiba-tiba ti kwarta. Sapay la kumangarot ta kasta. Huwag ka di. Danag mo na yan. Kontraktor na doon. Ay wan gayam. Manungay ti mabingay mo ichay no bilang lang. Ay, dagkal ah. Milyonis ko naman. Kontraktor ko. Ulit. Sapay la kumangarot ta pudno dayta. Tabang. Mamati ka ka dito ibang. Baga. Nilagi di. Saan ka nga aramid iti banag a pagbabawya? Lagi-lagi pa. Ngayon break ko ni Rudy akayan-ayat ko. Para lang kan ka. Anya. Kasublam to. Ano pumalpak ti project? Kat, kumusta kayo nga iti kontraktor akayan-ayat mo mayang? Kat, as usual naragsak kami lang takinit tabang ko. Talaga mat alinhibat mo aramin pinsan ni Rudy. Manipot na daan na iti tabang a kontraktor. Ay, kaduan atalya. Amok ngamin ang naragragsak nga amang tibiyag ko kankwana nga itidan nanto ni Rudy. Sika talaga. Ay, jak amo no hanyat makuna. Gamala. Sapay la kumangarot. Tanit tabang ti kagasat mo. Ay, wala. Husto ka itiday nga imbagam. Nitabang ka talaga tinaikarya para kanya. Tol, dark, and contractor ko naman. Anya lakit din. Ay, na yan ti kastoya panawen na. Di ba laagsar dagat ti tudo na. Maniro na. Dagiti na ba kawas ko iti na minsan pa yung aldaw. Aging gita, saan pa ang nagmaga? Awan pa kit din ti ipantikon. Ah, Madublin. andi, sika talaga. Oray saan ka nagpapantay? Inana mo to. Awanin ang kostra. Ay, sapay bonsod. Babayag da ito, yapa nagtutudo na. Hay, mabayag. Kasta ti kinabayag ti pa nagsublina. Ay, inayan. Day, tatila mo pang iturturungan may. Katuan mo't na. Angon sa bagay. Gusto lahat, magbayag-bayag. Tawan pa'y na mag-aapantik. Anyalakit din. Ay, niya! Put mga tatinadamag ko, kumare. Ha? Anya mo tinadamag mo, kumari Talya. Nadamag ko nga inianod ka no tinapig sa adanom, ti project databang a flood control. Anya? Wen mare, gapo nga binday ti awan sardeng na pa nagtutudo na. Kat, nitabang ni Mayang ay, nayanod na takot laan. Ay, salbag ka talaga. Di pala nairaman na nayanod man. Tinipid na kit di ati materyales. Iso kastalaan ka lang kang inyanod ti danong ti project da. Day ti Jack masigurado ko mare. Basta tinadamag ko, inianod ti danom ti project da. Nangangamoy malansa, kumare. Funny. Ay. Ay, nati ko na. Ang mga nusan ang mabayadan ti project yung ano yanot? Ay, hindi ita nga rin. Ti palikot mi ita. Natibag mo tayo. Anya? Nakadkadlaw kami. At tinipid mi ti materialis. Isang oray saan una yung napid sa tituda. Nayan, ti mararami na project mi dyan. Una mo ni dyan. Anya? Ay, kung naglakit din no, iti kabiitan nga panahon. Kat magatang mo ti iPhone 16 Pro Max a promise mo kanya. Ay, kawanin na. Pasensya ka may yan. Sana balag. Ano, at tanto man ang project ko asumarano. Magatang kunton. Dahil ta cellphone ng bagbagam. Mayang. Oho, kaanon to, pwede itatabang. Mano mo din abulan ng inururay ko dayta. Kung naklakit din na maitad mo amin akayat ko, gapot a kontraktor ka, saan maggaya? Anyang! Break ko pa'y mag-irudi para kan ka. Sa ita, mayan anot ti project yo. Anak ko nampay, asaan ang mabayadan? Una yan taban. Salbag kita. Nay, matutudo ti panawin ita. Ngam igid-gidan mo maday ta pa nagluluwang si kamayang. Abay, ada parikot mo?
Awan na na. No awan, apay nga raw na kasta tilangam. Nakadkadlaw mga daparikot mau. Nito bang namin nana? Ha? Kaapay? Slag bababawi ako na nakiayan-ayan kan kuana. Kung naklakit din no kontraktor kat adok kwarta na. Nung saan matgayam. Nanggulo na ita. Anayano ti project nga aramidan da. Salbag kit di amin asalbag. Kuwan mo di nakakatkatawa iti pagka. Apay nga katawa kayo. Makakatawa ang laing bata. Si kakit di man. Apay no kontraktor ay ang gabin kang ado ti kwartada. Aha, nangalala ang matikas na mayan. Nana, Napamulaki din imbreak ni Ruday, anapudno, kan manulaangan atawan, agbalinan apulas. Ay, sinayang maumayag, ang nyalakit din. Insukat mo lang iti kontraktor, nga awan mat kasiguraduan ti source of income na. Hi! Imay kalagayan dito, itatlo sangit-sangit, si Kamayang. kasapula kami ti mapasarsalita itang mare. Pwede pa niyo. Anong sam? Madaman takin basol si kanaeng. Gapulahan dahi ta ikipadalos-dalos a desisyon mo. Salbag ka. Anya? Anya nga ita, kunam ide, naragragsak nga amang tibiyag mo. Ngunit tebang tagbaling asawa. Ngam ito da dya arudi. Ha? Agasam man. Takilaglat ti pa nang i-break mo kenkwana para lang kinitebang a kontraktor. Nung ita na yan ti project da, agsangit-sangit ka kasta. No way! Mare. Awan mo an mayang. Inulaw na ka lang da kontraktor mo. Dahil ti maganda mo iti kaslapaltan apa nagpampanunot mo. Anya lakit din. Oh, ape pala ang imay ka dito'y balay mi. Ay, wa? Imaya ko na, saan ka mo namin nga grip? Wala talaga titiks ka. Di ka pa isang bata, tawag ko yung kama. Nag-break tan. Nya! Saan ka magsiguro at tulungan niya? Di ko na, ag-break tan. Noan mukla ko mga awan kaya maganap ko ka. Saan ko la ko man nga break ni Rudy? Saan kumamakas na kamay ang Ay saan? No ko nang ag-break tan. Awanan ti ado-ado pa asao. Ha? Di da ka pala inya, ano ti nagpigsa ano, idi na yan, ano ti project yo. Ha? San pagkide, awan siya silbing a kontraktor. Nita, idanalis ng mitay. Ay talaga, idadanas ka talaga. Si kala ang tipor, a kontraktor. Anya lakit din. Bayan, napalabas ko matitay dito bag akayan ayat mau. Ha? Kasla makasangsangit mo na limabas. I-break ko nga minin nana. Ha? Impagarob ko, ananamnam ay tibiyag ko kankwana. Nang saan maggaya. Ay, Diyos medyo, marimar. Anya? Iti kinaado ti promise na kanya. Iti odi na, nayanod lang ti kontrata na. Di pa ila nayanod ti awalan pa'y na kontraktor. Amaw si kabayan. Nagmayat ka ako dutan, tapno man mariig ka. Ang tagtagainap kan sa mga bay. Nana, Ay, diyak amaw, no anya't ibagakan ka. Anya lakit din. Awan. Awanin ang arod mayang. Awanan ti kanayon mo nga ipampanakil ang tall, dark, and contractor. anya, Nakunam, adi pa'y lamayanon ni Tebang, iti panakayanon ti project da flood control. Kat niraman kumamantinday ta, panagpampanunot mo ang baribar. Anya nga ita, naiwan kang nga. Kita matangiwa mo. Tall, dark, and contractor asasawom. Awan mat, nagmamaayan na. Ti kinaado ti promise na ken ka. iPhone kas kadaan niya dita. Awan tungpal na. So nga. si Kamat, awan ba'y nasayaan nga ibalakad mo kanya kagayam mo. Pasig nagkakadakot ti sawsawang mo. Ay napaw. Mayang ayan. Uray adda na sayahat nga ibakaken ka. Awan mo la serbina. Tabaribar nga ro. Di pa nagpampanunot mo. Nagsimpet ni Rudy. Ngam imbrit mo lang para iti
tall, dark, and contractor tabang, anya ita, ha, nala, ita nga imbrik mo na tabang nga kontraktor, mangsapol ka manan, iti politician, ang naglaing agdawat, iti pondo, parang tumama ka, salbag ka,